Hello everyone! This is Buwan ng Kalog at your service. Magsugod na po taog. Kalingawan. Kinanglan magsulot o tag hijab guys. Kibaw na kayo ng lugar. Okay. Guys, ako ipakita ninyo nga akong gamay nga garden. Nga akong kuhaan o kamatis. Akong kuhaan o mga panakot kung gutomon ko. Magluto ko. Naa siya'y kamatis ay kamunggay. Napod siya sili nga dahunan. Napod sila luya. Let's watch this. Wow. See it. Yes. Ay kamatis oh. Adto na po to sa pikas. Dere may daghan-daghan. Naik mangga rin ay mangga. Yeah. Kani may mangga guys. Oh, mangga. Naapay bunga. Nay bunga oh. Bunga sa mangga. Gani siya mo ni panakot. Humot. Irisad o. Itong tikod mo na sa siya. Ay, damo kay panakot. Muna gitawag nga basil sa Pilipinas. Murag sangig ba? Magluto tag manok baboy atong butangan ana. Ni diri pod sangigan gyapon no. Mura man ko ani. Man naruhay in taon sa basak ay. I love it. Dalang tumanggaw. Di na to guys. Igora ta tigbuo ani. Yan siya oh. Dahon sa mangga. Kene sangig. Mangga sangig nay. Adiri saban ni uban diri rosemary. Makaon baka ani. Fight. Gan kay guys oh, diri pod pikas oh. Daghang tanom, daghan maani. Muna. Maway tanom, maway maani. Sige raglingkod. Padako sa kalubot. Oh. Ang sagbot guys, kinanglan panagunahan, bubuag tubig. Ana man akong kinabuhi ang routine diri. Muna kinabuhin ako dere, busa. Ayun magsayon. Mura sa tag ng guna. Labandera, maguna. Ay. Okay ran na. Basta na tayo makita ang tanom. Ay, mawa ito mga stress. Si Buwan ng Kalog at your service, mawa ang stress. Okay. Ganahan mo ba yung stress pagtanong mo para na may maani. Ana na siya kasayon magulay.
Hello, thank you so much sa pagtanaw. Ayaw kalimot pag subscribe, likes and share, and don't forget the notification bell. Salamat sa barang kalog at your service.